Koy pangutana ba, pila ka pasahero inyong kinahanglan before mo mulakaw? Ay sa kuha boss, upat jud. Sa kuha boss, upat. Pwede pod 5. Ah, saon man ko ni oy? Naon ta ko'y kauban ba pasahero, duha mi ka buok? Agay. Ay, dali na. Sige, tara. Pre, murag bago nang kaya na to ba kay murag mingaw man no? Samok mo to sa ubos god, direta, kay mingaw. Kusog ba ka ni diri no? Murag mailan na niya, pre. Ay turno oh. Bago ning terminal diri pero lakot yung kaning kuan diri man kay dili ni sila mularga og dili upat ka buok pasahero. Saan na to ni ron pang? Saan na siya? Alas 9 akong kuan ba? Check up. Saan na orasa ron ko? O gani no. Kanang mga tawahanan na di man kuna mularga og duha ka buok pasahero. Ani na lang ma'am. Kabalo ka mo acting? Acting lang mo acting ko eh. Sige. Kuno hay buntis ka para ihatod ta ng mga tawahanan na. Sige pang. Sakto kay na kay ano. Bago pa ko nang anak. Ilhan pa kong tiyan, dako pa kong tiyan. Sige. Duulon sa nako dito, mangutana ko kung pila ilang setting. Kung upat gyud, ingnon ako abuntis ka. Kulata ko dire. Uy, pre, magpasayro ni pre oh. Masayro mo dire, Brad. Oh, Brad, with pumasay di kantidad. Sige. Mubaba man gud mi sa syudad. Aw, diri ka sakay sa kuha boss, kaya kung bangko lapad. Ay. Imong motor ba? Di ka na mo hangad? Dili boss, komportable ni. Nalong to ko'y pangutana ba? Pila ka pasahero inyong kinahanglan before mo mulakaw? Ay sa kuha boss, upat jud. Sa kuha boss, upat. Pwede pod 5. Saon man ko ni oy? Naon ta ko'y kauban ba pasahero, duha mi ka buok? Aw, fights, duha na lay kulang. Boss. Buntis man gud akong asawa niya og upat ta diha maipit. Aw, buntis, sige, larga ko dayon. Pre, dili ka lugya na, pre. Buntis pre, unahon to ni. Sige pre, dawon sa ako akong asawa. Murag, nareskartihan yun sa kong bana ba? Hindi naman. Acting nagpagkuan, buntis kay nisugot ka. Tara. Ay, upos ko hinay lang. Na, buntis ko na pre. Hinay lang. Hinay lang pang, kaya kita kong tiyan. Brad, sige, backing na kay mo na ta. Aw, Brad, mahadlok kung buntis ay siya na lang oh. Sige, ako hatod. Agay. Ay, dali Brad. Sige, tara. Sige, tara, nakasakay na ko. Nya, tara ta. Dali na ta naabot, ano ta naghulat og daghang pasahero. Kay og pagkuan-kuan ka di ka mo ngitag diskarte di ha. So okay kita kalakaw. Tara, magpa-kuan na ka. Sige, ang oras. Hayahayang rundrong ay nakabiyahe naman sa kaisa. Murag pasayro ni ba? Sir, pwede pa? Unsay klase nga pwede ma'am? Pwede tiga sakyan. Kaya ka na imong motor ba? Murag dili ka mahayan. Sige ma'am. Kini kipiti kayo, walop kayo bay. Wala man gud nabot akong igagaw. Musundo sa kuha. Kaya na ma'am. Kagaw. Ay, gaw, nagpaabot ko nimo ba? Magikina na ka. Ma'am, tara na ma'am. Ano muna og pamangka ma'am? Ay, sorry kayo. Nanamagod akong igagaw. Sa iyahan na lang kumusakay. Sorry kay gaw ha, kay nadugay ko. Tara. Pre, atod sa anak ko niya. Bukong man ay plitin eh. Pre. Kaya nga ay pasahero na to.